楽しい楽しいこっちにも。あーくん何食べたいの？はいイクラ。イクラがいい。イクラ。イクラ。Nata diri guys, kamu kaon tawag sushi. Let's get inside. Hey guys, nata diri. Welcome to sushi restaurant. Priority number. 表示内容でよろしければ発見しますレシートに書かれた番号のお席へお進みください Aki mo, akang yate. Body temperature guys. $36.7. Gatsang-gatsang sa ta. Kaya nangadyo na pud sa Kiyo na may tumas good diri good. Na may tumas. Tag 300 yen. Ni mahal naman po ni oy. Sa una 200 raman ni. 100 nya karon tag 300 na food ang isa ka buok. Mo ni idang napalit kay sa katong gatsang-gatsang ba. Hulog-hulog o kwarta niya na iduaan mong gawas. Madyo gani kay dili railway na duaan. Mo ni ganahan pud niya Kiyo. Ah, Konada. Ah, kasha. Mo ni ay. コナー持ってなかった Sa nata diri guys, ang ani nga sushi restaurant kay Kura. Kura nga nani. Sa lahit ni nga style nga sushi restaurant guys, patanawon tapos mga nagdagan. So mo na siya guys. Ang nice kay na itakom. Mama tanan di Ikura rin siya. いや、頼んだ頼んだ違うの頼んだからラーメンはそれいるでしょ。いやもう頼んでいってポテト Kabaw na murukuan pa burgers yung pagkain. O nila mga foods guys, medyo mahal naman sila sa Sushiro. Kaya Sushiro ka 100 yen raman, sa diri ka 110 yen. Kana ay klase-klaseng sushi. Naraka Akiyo guys. 違うのが来てる Sigara. Sigaw mo ni Nak. あとた Papiliyo na tagbalik sa Akiyo guys, kaya di mauwi ang gi-order. 違うってママこれ Si Zaman yung order ani pero di pud mao. Kadaghan sa putitito ni Akiyo ay kaniha guys, salmon, mga anta, let's eat. Nanawon pagkuha guys. Salmon, my favorite. Pati plato nila guys, naingan silang restaurant kani ay Kura. Moningan silang restaurant kani pud ay Kura. Gusto ni Jack ramen. Murag lahi ko ni sila price guys, kay lahi magpurma. Kain nga recipe sa kuan kay salmon. Pardon. Hey, natay kuan guys, crab meat. Tara guys, kung maswertean na guys, na ay price. Dos. Na, may lang ta makadaog na sa Kiwana. Oh, tiktak ka na. あーダメ Hazre. Naite akang janget. Why na daw sa Kiyo? Oh. Gilad naman tani oy kay para dakan-dakan oy ba.今度レースだった Gambare, gambare. Kada ba kada ba sila pipi waga po na premium. あ Kaya araw mo ka nga po あ間違 dagdagan った Mata hazre. Zangnen desu yo. 美味しい？美味しい？
頼むのケーキ。nakikita pero no? え Mango dayo akong. これ Apetchi. これがいいのこれ Guys, tanawa ang price lang mangga. Isa ra ka hiwa. Tag 330 yen. Di ka malipo. Another toy. Ning gawas balik. Kaya mo palit na po ani. Ada na imong jelly o kanana na imong jelly. Ganda ka diribay. Nagkaon or nagduwa. Maro ka jo ang business diri guys ba kay upat ra man ang kuan plato ay para masulod diha kay lima man. Mao ning doga sila kuya disa kay para makasud na jadi dira ba makadawa tog premium dira. あきらパパやった。 May ang tag maswertihan ba na premium. Pero basin wa gihapon na kay maro ka jo ang negosyo ba para kan kadukan Jarong makadawat diri ba basin mga kalima siguro nga 25 plates. 金魚が。取れるかなあ Ah! Hazre! Mata hazre! Zangnen deshita. Muy kayo. Bayad na ta guys. Di na ta mudugang o another 5 kay kuha man ni klaro. Oy, aron nang daghan ta makaon ba? Inda mo busdik na ta. Di gapon ta kadaog og kuan premium. Si Papa ay desperado makadaog pati ka negosyon. Di man ko na pwede. Inanian pagbayad guys. Magkwenta man gud pud na sa gisod nga plato dira guys. Ay. Ira kwentahon nila ang gisod nga plato. Bright kay nang kuan na ha. Masina. Naibaw ani jag pila atong bayron nun 2,330. Kay nakwenta man ni sa katong gipang sud nga plato dira pa. Tsaka ni pud kwintada na bright ng masina. Pay time. Okay, kaya. Dirita magbayad guys. Si Papa ay magbayad. Moni, lagi ang binay. Gusto pa mo palit og lain. Inya yang Papa pud ay hatag. Hatag pud. Mo na yang Papa. Mo na yang Papa sa Q mas pud yun. Mas ikasapa na di man magpatuo. Pero sa kung ako sa Q pahilakan man na ha. Si Takuya ka di man ninja pahilakan. Sorry, saigo niya kang saigo dayo. Mo iko yo nani ga haitiro no? Ah, aru ja. Spinsa dati papayo ko stiro ni. Kaila po si mga gipang palit ba? Iko na, saigo na mo. Ami. Ulan na iwan. Hi guys! So padong na tauli guys, manatagkaon ko yo raman mig trip karon kay mulaag man tami dito sa kanang battery car ba isa kay naman sa Kia atong Thomas. Ari ka to Papa wa? Coco Papa? Coco? Ang kabit-bit na po si Zay, palitan na po sa Papa. Ang palit na po si Zay, giris 7-Eleven para kay Akiyo. Umuy, mama. Guys, tanawan ninyo ang napalit ni Akiyo. Ay, kani ay. Buyong. Tining palit sa ani ba? Dali sa mukhaan kay kuhaan daw. Kibot si Waroy daw. Mga antag guys. Mga antag limatot. Bitamo na itong video guys. Salamat sa pag-uban mo. Salamat sa pagtanaw. Kung wapa mo nakasubscribe, please like, share, and subscribe. And always remember to stay safe and God bless us all. Bye. Papa, abon ako na yun. Okay.